Morning, welcome back to my channel. Display ko maog nag-unbox karon sa ay mga chicheria. Chicheria, halin ka ng chicheria lagi na kay karon Domingo. Dayon, unahon ako nag-unbox ang naa sa karton kay ako'y mga customer. Tanang nasa karton. Kuan, ato ning abrihan. Nak, ang gunting asa nak? Nak! Uy, gunting na, uy! Gunting sa anak, be. Kaya naon ako ning sa karton. Tama. Kaya ate ay. Tigulang ate. Tigulang na. Napo day ko yung mga school supplies. Ayaw tayo lagi. Okay, ma! Ang gunting tanawa dira. School supplies din ang long band paper kay wala man sila aning parehag inani kay nahutdan man long ang ate oh. inani mo nang 100 ra nga ko ang napalit ko. 300 no. 100 ra. Ang nila paper. Dayon napog koy. Thank you. Napog koy. Sige tawagan ni nak. Electrical. Electrical tip kay mga sudlay. Ate oh. Yung start awa 300. Kini paibit pa man. Kape! Kaya ako sa Tanawang nini match. Yan, nakauna. nagapaabot na customer. Ako kaya inventory ate. Kato dahil ko, di mo ganahan na itong isa katong pana gamay no. Nami marshmallow. Marshmallow, duha ka marshmallow. Okay. Kuan. Ako may crystal supplies pa yun doon. Napog ko'y mga tics, mga tics. Daganing mga tics kay uso. Dahil na po ito yung mga perdibli kay dagan man to yung nangitag perdibli. Dahil ang kining inani nga Jolene nga katong say tawagan nga Jolene white kanang say tawagan na nila basta unya na lang na siya na ko ikuan pangita sa kuan naro kani mo ni magingon kani pugs wala pa kay maadto pa man ugma pa mi magtugkuan mangumpra na pod unya kay nagkuan man mi nagpalit man mi og materialis dito sa kwarto na mo then apoy Cloud9 ang dugay ra gi-request duha ni siya ka klase nga Cloud9 candies next may color candy kay gamay na lang next pila ni ka nips nanapod mi kuan kaning inani katong dako diba kasi kilang kagpangitaan ni dako na kay ako inani ay dako na kay Lisan nak ilisis anig tubig akong baonak Nay, baote? ilisis anig tubig Nay, baote, anak, ma. nay bao Palit ko, be. Ikaw, di, anak, ma. Binawag si Aaron. ako aning kuan bao kuan na siya unsa ngalan na ning inani Turtle? turtle dili unsa ngalan na ning inani gali Kisses. kisses product add 100 gram of Siyang kisses? Umbot ang kisses basa kay kisses ni siya kisses ni Oh, kisses. Oh, Isawag may- na dyan kay naay sagol nga ka ng mga animals ba? Ano siya kisses gwapo kay nay Nay, turtle. turtle imo ha pari ani awat kas ko turtle to sa luto na to na bay turtle Kadang, okay ng turtle. Dali na, oy, kadugay kuan ra man ni iki Bago pagin ako Isda, kuan, crab. kanang kuan. Yes. kasara isda din Nay, kanang turtle? wala may turtle ani kuan man ni kaning mga Eh, wala siya turtle saan na? nay katong mamaak bitaw nga katong gilisan na nimo tubig Yes. Minog ka. dako na kay ako ang kisses ganan ko kay halin kay sa mga bata nani ni halin dire kaning mga pangbata magatang ang mga bata so inana kato galing patuyo nga inani di ba nang inani katong napon tong isaksak lang isliti no pa islito na pa sa ilalong sa karton Lalagab ang pastito nga. kato kay inani den ana ra den anaon pagtuplokon Ay, kato kay Chanda kay to. napon to siya ama ni mo ani kaling kay sis Kato sa napagita daw tato kay. sus gino ko di mga kustumira ni ipakuan pag yun ko nila nga purti ka gutro ba kay di daghan pa kay ko ikuan Kato na, pila ngay. Pila. pag antiras pa ibig nga ni kay di ko ganan nara tag 5 kani ka Tagay ka kaya. Kamuda ko.
Kuha man ni Jersey man ni nako, wa pa nag nakunin na humuli. Kuan man ni siya si kana galing sa dagat, si horse. Dalit ko na anak. Oo. Kani mo ha kani oh. Kani? Kaya ko Kani siya, tag 5 gyapon ni siya. Tulupad nga tuklukon. O then ipatungod ninyo ni sa ato, patay wala na gyud mo na po. Ayaw lang gyud ninyo ipatungod sa masangitan. Ang say color. Wapo man ni siya kay ay kabayo ni. Blue? Yellow. Saman blue, yellow. Blue ko Yellow blue. Ang gwapo ni siya kay. Siguro ni mo tuklukon. Darulog pa di kunik naman ni na. Yellow blue. Gwapo kay no, nainana na po lang pero kani sa gamay ra kong gipalit karon kay naman po ikuan. Siya mga Dagan day kay mga bata nang ani ganina dire. Ah, ang kayo. Kwan mo na ano sa kwan. Jeez. Kuan man gud mi nag daghan nagagto man gud mi sa kuan nangita man gud mi barato gud nga semento kabili. Ay naay unsa pa ni dire? Naapod mi mga cola. Mga inani, sister. Ugma pa man gud ko mangumpra pa gyud. So, kuan. Cloud9 nga tag kuan. Na kana bitaw kuan na kanang resibo sa ako ang kuanak. Kay tagpila ni nga Cloud9 ate, nani ate. Ate. Precious. Pila ni nga Cloud9? Kani pila ni nga Cloud9? Ambot. Dantaw na ko resibo bi kay gagmay ra man gud to natin gagmay nga Cloud9 then atay. Panungyara na ko ni ako pa man siyang ipangpakita din ako rin ang presyuhan kini siya akit siya tag 10.50 ang bulan ani siguro baligyan na ko siya og 13 tag 13 then ang suka na mo gagmay rot na tuloy na lang kapag nabilin kuan lang ko kabog kong ipalitan murag kuno ra man siguro nito. Kani daritso raman migikan mi nangan bas og kuan napalit og materialis. Ni daritso na lang diri pangumpra kay sobra sa mo ang gipalit. Dayon naapod ni Be ako na lang ning ikuan be kadto sabi. Era. Suka di nagpalit pug ko og Nestle cream kay hotdan mi then sis o isa ka sis o dayon naikuan dira na ay kanang mismo kani mintos may inana sister yan ang mga inani neps Chucky ko anin tighter kanina dayon sila perla kay ang mga puti sa uniform kani ang kining ngalan XO nga kape. Ano ni siya mong nakumpra karon. Kaya sulod sa mga tindahan. Tora, empty na. Gamay na lang ang amo ang sulod sa chiller. Then kanang amo ang balay katag kay na siya kay diri mi sa sala mga tulog kay gi-repair giusab ang kwarto. Gibutangan og kuan siya second floor mao nang guot kayo ang amo ang balay karon kay kuan under repair. Yan mo ni siya update karon diri sa moang tindahan. Dito sa gawas nami ditoy kuan di makita. Ako ra ni siyang i-tour pohon para makita ang among gawas. Not me kuan dito kanang bindo machine katong tag piso. Napa man may mga toys diri sobra mapagyapon ni balik-balikan sa mga bata pero gidungagan kay ang among chicherya na namay na lang oh. Wala na dira, wala na chicherya. Wala na, gamay na lang kayo. Mong kape, wala na, gamay na lang. Muna siya i-update karon sa mo ang tindahan. Hawan-hawan na, nga dilatan. Apo ko'y mga dilata day dira na kumpra. Muna siya. Ang tuyo na empty na gid siya. Kini na lang nabilin ang gagmay, tulo na lang kabuk ang gagmay. Sa ubos amang gamay ug dagko tura dili kay mahalin ang gagmay pero
Kami among gamiton kana na lang gagmay. Mao ni siya. Dira. Kami pansit kanton mga napasoy na siya sa tunga sa baksinani. Fighter dito gamay na lang gyud ang mga sulod, nagpalit mi pod og Tanduay Light. Mao ni siya. Mao ni. I-display high pa ni siya inani kakatag mga dilata na mo ni ako mga dilata sa ilalim. Dilara ka ni kabuk mga dilata. Display na po ko karon. Katag na po siya kayo. Nani kakatag basta bagong pangumpra. Hala abog ko. Kini nga mo ang kuan tindahan, daplin ni siya sa kuan, daplin sa Arsada, grabe ka init, grabe ka abog, Diyos ko. Gahapon sayo dugay kay nga brigi hapon kay nabisi palagi mi anang patay ana nabisi palagi mi sa anang amo ang repairs kwarto mo nang di wala kayo ikuan. Dire o empty na. Empty na siya. Mo nang nagkuan na pud mi mga candy daghan mi lastiko. Dira wala na pud siya sulod. Dira machicherya. Magkuan na pud kuan yung mga chicherya na mo. Dira machicherya. Yan na ni siya. Ako na pud ni siyang pang mag-price pa ko kay para magbutang pud ko sa chiller karon sa mga mismo. Sudlan na pud na ako karon. Mo ni siya i-update. Thank you for watching. God bless. Bye-bye.